DXDC Radyoman Report. Human naaprobahan sa House Committee on Basic Education and Culture ang gidusong sugyot sa pag-amyenda sa K-12 Basic Education Program o dili na himuong mandatory ang senior high school. Gikalipay kini sa pipila ka mga estudyanteng buot ng mutrabaho, pagkahuman ug junior high. Apan sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao sa third year high school student nga si Mai Corpuz, gibutyag niya nga kung pilion sa mga estudyanteng dili mag senior high, aduna'y gap o makaapekto kini sa ilang pagpanarbaho, pag-abot sa panahon. Tungod matud pa bisan ug aduna'y kaalam og kahanas, adunay mga kumpanya o trabahoan nga mas pilion pa katong nakahuman gyud og senior high. Ilawom sa mga sugyot ang mga junior high school completers mahatagan og higayon nga mamili sa duha ka education pathways nga mao ang College Preparatory Program ilawom sa Department of Education CONDEP-ED og Technical-Vocational Program ilawom sa Technical Education and Skills Development Authority (TESDA). Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.